mga ginikanan nga igsoon sa pagtuong Islam, ang pinakadakong panaw sa usa ka mu'min dili ang panaw sa iyang tiil, kundili ang panaw sa iyang kasing-kasing padulong kang Allah subhanahu wa ta'ala. Sa matag adlaw nga atong pagpanginabuhi, aduna kitay giatubang nga mga pagsulay nga usahay dili nato makita apan mabati nato sa sulod. Ug ang usa sa labing importante nga pangutana nga angay natong tubagon mao kini: unsa gyud ang tinuod nga takwa? Maminaw nato kining makapatandog nga istorya gikan sa duha ka magtugang sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila si Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ug Ubay ibn al-Ka'ab radhiyallahu anhu. Usa ka adlaw yana si Umar radhiyallahu anhu nangutana kay Ubay ibn al-Ka'ab radhiyallahu anhu, unsa man gyud ang takwa? Wala siya tubaga og taas nga definisyon. Wala siya tigai og komplikado nga litsyon. Nangutana si Ubay radhiyallahu anhu, nakaagi ka ba og dalan nga puno sa tulo? Mitubag si Umar radhiyallahu anhu, oo. Ug ingnan siya, unsa man ang imong gibuhat? Mitubag si Umar radhiyallahu anhu, gitaas na ako ang akong biste, nagamping ko sa mataglakan, ug naningkamot ako nga dili ako matunok. Miingon si Ubay radhiyallahu anhu, kana mo'y takwa. Allahu akbar. Mga igsoon, tanaw nato ang kahulugan. Ang kalibutan puno sa tunok, sa mga sala, mga tentasyon, mga kalipay nga makapalayo ngadto sa atong labang mabubuhat nga si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang takwa mao ang pag-amping sa matag lakang, pagbantay sa atong mata, pagbantay sa dila, pagbantay sa dalunggan, pagbantay sa kasing-kasing, pagmatngon bisan walay nakakita. Miingon si Allah subhanahu wa ta'ala diha sa halangdong Quran, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O kamong mga magtotoo, ang pagkuwasa gisugo kaninyo sama sa gisugo sa mga nauna kaninyo, aron kamo hinautungta makabaton ug takwa. Mga igsoon, kung ang takwa mao ang paglikay sa tunok, ngano man nga ang paglikay sa pagkaon o pag-inom mao man ang gisugo sa bulan sa Ramadan. Tungod kay ang pinakadako nga tunok dili pirmi makita sa gawas, kundili kini ana sulod sa atong mga kasing-kasing og nafs. Ang nafs sama sa atong mga tinguha, ang atong mga gusto, sa atong adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Kung gusto ka mukaon, mukaon ka. Kung gusto ka mutubag, mutubag ka. Kung gusto ka masukok, masukok ka. Apan sa bulan sa Ramadan, gipahunong kani Allah, murag giingnan kaniya nga dili tanan nga gusto nimo makaayo alang kanimo. Kung gutom ka, mas dali kang masuko. Kung gikapoy ka, mas dali kang mutubag. Kung aduna kay oportunidad nga mukaon nga walay makakita, pwede unta, apan wala ni mo buhata. Nganuman, tungod kay kahibalo ka na si Allah subhanahu wa ta'ala nagatanaw kanimo. Mao kini ang pagpraktis sa takwa matag adlaw sulod sa bulan sa Ramadan.
pag-amping sulod sa atong kaugalingon, pagpugong sa atong kaugalingon, ang pagpalig-on sa kasing-kasing alang kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, ang sala makita sa uban, ang zakat makita sa uban, ang hajj makita sa uban. Apan ang pagpuasa walay makakita kung tinuod ba o dili. Kung musulod ka sa kwarto o mukaon ka, kinsa may nakakita, kinsay nakahibalo. Walay tao nga nasayod ni anak. Apan dili nimo buhaton nganuman tungod kay ang pagpuasa dili alang sa tao, para kini kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mao nga miingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junnatun ka junnati ahadikum min qital. Sa dool nga pagkahubad, ang pagpuasa usa ka pagpanalipod o taming sama sa pagpanalipod sa usa kaninyo sa gubat. Pasabot nga ang pagpuasa nagtanong kaniini og ikhlas sa imong kasing-kasing. Ug kung ang ikhlas mutubo, musunod ang takwa. Mga igsoon, sayon ra ang paglikay sa pagkaon kung aduna kay disiplina. Apan ang mas lisod mao ang paglikay sa pagpanliba, pagpugong sa kalagot, pagbantay sa mata sa haram, pagbantay sa dila sa daotang pulong, pagpugong sa daotang gusto. Kung ang usa ka tawo magamping sa iyang tiyan pero dili sa iyang dila, murag naglakaw gihapon siya sa tunok nga dalan na walay pag-amping. Ang Ramadan mao ang 30 ka adlaw nga training, pag-practice. Kung makapugong ka sa halal, dili ba mas angay nga makapugong ka sa haram? Kung makapugong ka sa tubig nga pwede unta, o sa pagkaha ang pagpugong sa mga sala nga ginadili. Mga igsoon sa pagtuong Islam, si Allah subhanahu wa ta'ala nga imong gikahadlukan sa Ramadan, mao gihapon si Allah subhanahu wa ta'ala sa Shawwal. Si Allah subhanahu wa ta'ala nga imong gikahadlukan sa kangit-ngit sa gabi, mao gihapon si Allah subhanahu wa ta'ala sa kahayag sa adlaw. Kung mahuman sa Ramadan, pareho ra gihapon ang atong pamatasan. Nagutom ra ang atong tiyan, apan wala na bag-o ang atong kasing-kasing. Mga igsoon sa pagtuong Islam, kung mangutana si Allah subhanahu wa ta'ala kanato, unsay nabago sa imong kasing-kasing sa Ramadan, unsay atong tubag? Nagutom ra bata o mas nag-amping bata sa atong mataglakang? Himuon nato nga kining Ramadan dili lang sa pag-antos sa kagutom, kundi pag-amping sa atong matag lihok sama sa tao nga naglakaw sa dalan nga puno sa tunok. Manghinaw kita nga himuon kita ni Allah subhanahu wa ta'ala nga mga muttaqin, mga tao nga mag-amping bisan walay nakakita, mga tao nga magmatngon tungod kay nakahibalo sila nga si Allah subhanahu wa ta'ala nagtan-aw kanato. Ang Ramadan dili lang usa ka bulan sa pagpuasa, dili kini simpleng ritual, dili kini yano nga kultural nga practice. Kini usa ka panahon nga sa pagsugod sa unang gabi ni mingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza jaa Ramadanu futihat abwabul jannah wa ghullikat abwabun nar wa suffidatis syaitan. Sa adol nga pagkahubad ning bulan sa Ramadan,
ang mga ganghaan sa paraiso ginabuksan, ug ang mga ganghaan sa impyerno ginasiradan, ang mga syaitan, mga demonyo gipanggapos. Hununaan ninyo mga igsoon, kung abli ang pultahan sa paraiso, andam ba kita nga musulod? Kung sirado ang pultahan sa impyerno, nganong muduol pa man kita sa sala? Kung gipanggapos ang syaitan, unsa pay rason nga magpadayon kita sa pagpakasala? Mga igsoon, niining Ramadan, labi natong makita kung kinsa ang tinuod natong kaaway, ang atong kaugalingong nafs, ang atong tinguhang og bisyo nga kinahanglan natong pugnan aron kita magmalig-on sa atong takwa. Mingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa usa ka hadith qudsi nga si Allah subhanahu wa ta'ala mingon, asyamu li wa ana adzibi, ang pagpuasa alang kanako ug ako mismo ang muhatag sa ganti niini. Allahu akbar. Ang sala adunay ganti, ang sadaka adunay ganti, apan ang pagpuasa, si Allah mismo ang magbuot sa sukod ug sa ganti niini. Pasabot niini, ang ganti sa pagpuasa labaw pa sa atong gihuna-huna. Mingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Si bisan kinsa nga magpuasa nga adunay iman ug naglaom sa ganti, pasayloon ang iyang mga nangaging kasalanan. Allahu akbar. Mga igsoon sa pagtuong Islam, pila na kasala ang gusto natong mapapas, mabura, mairis. Pila na kagabi nga nangayo kita og kapasayloan kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Ramadan mao ang dakong oportunidad. Dili kini permanente. Mubuha kini nga panahon, busa magamping kita ug ampingan nato ang matag higayon. Kay kini ang bulan sa grasya ug kapasayloan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, kung niining Ramadan dili pa kita mabag-o, kanusa pa? Kung niining bulan nga abli ang ganghaan sa Jannah, sa paraiso, dili pa kita maningkamot. Kung dili kita maningkamot, kanusa pa? Kung niining bulan na si syaitan gigapos, wala gihapon kita magapugong, usa pa atong ikapasangil. Kuno na kini mga igsoon, kung kaya nimong pugnan ang imong kaugalingon sa halal nga pagkaon sa tibok adlaw, nganong dili nimo mapugnan ang imong kaugalingon sa haram nga binuhatan. Kung kaya nimong antuson ang kauhaw tungod kang Allah subhanahu wa ta'ala, nganong dili nimo maagwanta ang tentasyon tungod og alang kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tinuod nga Ramadan dili usa ka kadugayon kanagutom, kundili kung unsa kadako ang imong nabag-o diha sa imong kaugalingon. Kung human sa Ramadan mas maampingon ang imong dila, nagmalampuson ka. Mas milumok ang imong kasing-kasing, mihumok ang imong kasing-kasing, nagmalampuson ka. Mas biduol ka kang Allah, pirmi ka nagsala, nagmalampuson ka. Apan kung pariho gihapon ang gasuko, pariho gihapon ang mga tinagong mga kasalanan, tingali nagutom ng ang atong tiyan, apan wala na bangko ang atong mga kasing-kasing. Mga igsoon sa pagtuong Islam, ang Ramadan usa ka bisita. Muabot magpabilin sa makadyot, unya mulakaw. Daghan sa atong mga kauban, mga kaila sa mayaging Ramadan, wala na karon. Na sila sa lubnganan. Apan ang pangutana, kita kaha.
Moabot pa bagaha kita sa sunod nga Ramadan. Musa samtang buhi pa kita. Maghinulsol kita. Samtang kusgan pa kita. Maningkamot, maningkakay kita. Samtang abli pa hanggang haan sa kaluoy. Musulod na kita. Ayaw tuguti nga mulabay ang Ramadan nga walay kausaban sa atong mga kasing-kasing. Iduwa na itong Allah subhanahu wa ta'ala. Wala, dawata nga mong pagpuasa, pagsala, ug pasaylua kami. Ug himua kami nga apil sa mga tao nga adunay takwa. Amin ya Rabbil Alamin.